Pito ka tao samdan kung asa usa niini ang kritikal human sa pagbusikad sa usa ka bus sa Aliosan, Cotabato. Ani report. Wala na ang salamin sa likod nga bahin ug mga bintana niining bus sa Mindanao Star nga dunay body number nga 15511. Kini human mibuto sa Aliosan, Cotabato alas 8:15 Martes sa buntag. Matud sa MDRRMO, unom ka mga pasahero ang samdan ug usa ang kritikal atol sa pagbusikad. Lakip sa mga nasamdan ang usa ka magbana gikan sa Barangay Patadon sa Kinapawan City nga gidala na sa Cotabato Regional Medical Center. Gingong padulong Cotabato City ang bus gikan sa Davao City. Ginasuta na sa Explosive Ordnance Disposal Team sa Cotabato ang klase sa improvised explosive device nga gigamit sa mga suspetsado. Gikondena sab ni North Cotabato Governor Nancy Catamco ang panghitabo ug gimanduan ang kapulisan nga imbestigahan kini aron masayran ang mga responsable sa pagbusikad. Ginaulat pa ang statement gikan sa management sa maong bus company may kalabutan sa insidente. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.